Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kinala makabiyan ako din sa labing daling panahon. Dili ko itrapaho Magumba ang akong beauty din Kapoy kaayo. Gamay pa kay sweldo. Makalaay. Ay! Shit! Nabuhian ako ang baso. O niya pa ganitugpa sa mga plato sa planggana. O pareha sila nabuak. Unsa to? Ha? Unsa to? Ate, wala ko tuyo, ate. Kung ang good ka ng midangog ang akong kamot ba? Dangog ang baso o kanang nabuak. Hasta ang plato nga gihagbungan ni ini. Unsa? Uy, kabisit ko din mo kamot. Bayra na nimo ha? Mahalon ni nga akong mga gamit din Kinahanglan nga bayran gyud na nimo. Wa kay sweldo sa tibuok semana. Sa? Grabe hagod. Unsa gani ka mahaling imong baso o plato nang? Nga tibok semana nga sweldo na ako ang ako ihatag nimo. Ay, unsa ka sinuswerte ka? Ilibre ra na ako ang akong kahago. Dili na mahimo oy. Aw kon mauna, bayre og cash ka ng imong nangabuak. Unsa? Mil-size ang set anang baso og plato nako. Bayre kog mil-size. Taysa, nayabag na ni. Oh. Usa ka baso ug usa ka plato ray nabuak nako. Unya pabayron ko nimo kantidad sa usa ka set. Ay natural. Set gani. Kung mawa ang usa dili na set. Bayre ko karon dayon. Ay, dili ko mabayad sa mga kantidad oy. Lasa gud nimo. Kadagdaogan ba nimo mga trabahante oy? Mao din ang way mo dugay og trabaho nimo dinhi. Kaingon anak ka, mapahitas-on ka. Mursa kag taas, putot baya ka. Oh, animal ka? Okay, Ha? sige, bayran ti kas kantidad ron sa akong nabuak. Way kapin. Bahala nagmakuwang. Og muundang na ko yung trabaho Kay dili ni para ako. Kakapoy ra Unya, gamay ra kay kong sweldo. Kamay pa nimong ising-isig kaganina sa pagpangabang na sa imong kwarto. Unya, niingon pa ka nga tabangan ko nimo nga makatrabaho din sa imong kananan. Wa man lang kabusulti nga gamay ra dahi kaayo og sweldo. Ay, no way. Di ko maantos din Bahala na ka din I resign. Oh, hoy! Hoy, animal, balik dere. Ayaw kong sibate. Huwag diha! Kay magkuha kong kabayad ni mo tigwa nga ka! Brr! Hilas ra Murag yung unsa ka nindo sa iyang basong plato nga mapalit ra mga ito na ako og tag 20 pesos? Che! Maong bayran talang sab ka og wa ray gatos. Ay! Kalagot na gid kay tanga! Sige yun! Sige pa! Usa pa'y sunod nga di malas nga mahitabo pa na ako, ha? Sige! Andam na ko! Hain naman to. Akong kwarta nga gipasok na ko ini bulsa sa akong bag. Ano wa naman din Di ko mahimong malimot ko. Dili ko na ako gibutang. Pero hain naman. Nga wa man din Wa mo ko laing nga mahimong kahipusan sa akong kwarta. Kung dinhi lang sa bulsa sa akong bag. Pero hain na. Hain na. Dili napita. Hain naman taon na akong kwarta. Dili mahimong tao mawa to. Mao na lang to katapusan akong kwarta. Asa na ba? Oh, hain naman, ha? Hambugira ka man kaayo ganina nga bayran ko nimo. Sige na, bayad na. Nawa ang akong kwarta. Unsa? Dinhi na to na ko gibutang. Gisiguro na ko sa paghipos dinhi sa akong bag o gibutang ni ining aparador pero nawa ang tanan akong kwarta. Dili ko mo toong nawad-an ka. Unsa? Istoryara na nimo aron dili ka makabayad. Mihangyo ka man gani nako, di ba? Nga dili ka mo deposit kay wa kay kwarta. Maong misugot na lang ko nga ang alang rong buwan na ang akong kuhaon nga bayad gikan nimo. Hunya karon, moingon ka nga nawad-an kag kwarta? Ha? Bot-boton kang dako.
Maldita ka pa kaayo kanina nga mitubag-tubag na ko. Rito bada ka? Hambugira, mura kag kinsa? Ha? Unya, waday kay kwarta, ha? Ay, kwarta ko! I swear! May nabilin pa kong kwarta! Ay sus! I swear ka pa diha. In English pa ka. Unya, unsa naman ni ron? Matiway ra tong nabuak ni mo. Ang akong pagtabang ni Murong Adlawa, ang himuon akong bayad sa akong nabuak. Ah, dili. Dili ko musugot, ana. Ingon ka nga bahiran ko ni mo cash. Kay kung dili ka makabayad og cash nako karon, unya dili ka na sa mutabang nako sa kong tindahan, layas gikan din he. Pero, nakabayad na kong abangan ni mo alang sa usa ka buwan. Dili may mo sayo-sayonon lang ko ni mo sa pagpapahawa din eh. Dili ko mapahawa. Mopahawa lang ko kung mahumanan ako og puyo ang usa ka buwan ining gamay ug bati nimong paabangan. Oh, animal ka yung bayhana ka, ha? Hipokrita ka? Hoy, may pag-umangko na ba kong pulis? Bantay ka lang. Ipapulis taon niya ka, ha? Awa niya ka, ha? Nagtuo ka masayon-sayon ko ni mong tigwa nga ka? O dili no? Pero nga kung kwarta lagi. Hain naman to kung kwarta. Kisa may nakasudi ni sa kong kwarto nga gila ko man ni kaganina. Hi. Ah, Nakinahanglan ka sa kontaban? ikaw. Ikaw ang misudi ni sa akong kwarto ug bikawat sa akong kwarta. Ikaw! Ibalik na ko ang akong kwarta nga imong gikawat. Ibalik na ko! Uy. Uy. Ninahiya ka ha? Wa biya kay ebidensyang ako'y nangawat. Basi magkiha to niya ka. Mayawi ka din sa akong kwarto. Nakasiguro ko, ana. Ikaw ang may kuha sa akong kwarta. Abida, anak pasangin lang ta. Uy. Ikaw lang good ba? Ngayo kay kang kwarta, sutihil ako katagaan ka. Pero kinalang bayran sad ko nimo. Anak ta. Unsa? Promise. Linggaw lagi ka na ako. Try sa tumboy ba? Makaingon kang mas lami pa di kay sa laki bisag wa pa di tungoy. Dila og kamot na isolve na ka. Bastos ka! Aray. Nagpaang ka. Tarong ulo ka manapak nung ka. Ay! Isira og gilak ni mo apultahan! Gawas! Gawas ba? Bugay ka ni mo, babe. Buga na ko ni mo, eh. Agad ka kwarta ko man ini. Ay! Buhi ko! Ayaw kong kapsa! Ay, ba't mo hilo mo ba? Kita-kita lang di mo bawa ini. Ako na bahala mo. Ay! Animal! Ay! Salbahis! Mga bungang mo! Ano ba? Di ka sa kong na! Ano ba? Kahap! Aray! Tinan ko ni mo? Shit! Karong ka! Nagtuong kang mulapan. May dunay mulapan mo diri? Day! Kadugo na ang pulos nagpalibot nila pita. Maihaw pa pagkalison. Isog na isog kayo eh. Isog na. Ano po ko? Abay! Lipo po na. Nagkadugo niya, oh! Nga akong gipunalan sa bangko! Dili mahimong magdugay ko ini din pagka kinal mo kapalayo kung gikan din eh! Ay, pagsipat! Balik! Dili na ko din eh! Dili na ko din eh! Nga nang gipahon ng mani-maning sakyanan? Magsulti ta. Ha? Bahin saan sa? Ganina. Kalimti na to. Wara to. Bunga ra to sa kakapoy. Jin, ikaw ang labing suod na akong higala. Ikaw nga akong gisaligan sa tanan. Yes, naibaw ko. Unya nga naman eh. Ganong feeling na ako. Hinay-hinay ka naman milikay na ako. Nagtuo ka ba nga wa ko makabantay? Nga pila ka adlaw na ka nga bugnaw og tinagdan ako. Nga kung mahimo palang gani, imo na akong likayan? Nga naman. May sawa ko nimo? Nakasa ko nimo? Sulti ko. Ano nga magkamatkon ko sa kong sayop? Wa, Jen, niresign ako sa kontrabaho. kung gikapoy ka na sa imong trabaho,
Husto ra ang imong desisyon. Kay mahimo mo Mubalik na ko sa syudad. unsa? Adto na ko dito mangita og kasudlan nga trabaho. Biyaan mi nimo? Dave, Biyaan mi nimo si Inday Elin ug nanay? Dave. Ano man? Oh. Abi pa na kog sa imo ra kang trabaho gikapoy. Laki pa ba din na mo usab ni Inday ug ni nanay? Dave, dili mo na. Kung mao, ayaw mig biyae. Ayaw ko biyae, Chine. Pabilin din uban namo. Nako, ayaw ko biyae, Chin. Please. Dinilang ka. Dave, kalisod sa imong gipangayo. Ngano? Kay, Ngano, Chine? Ngano? kay naglisod na ko. Naglisod ka? Ngano man? Gilisod-lisod ti ka? Ikapoy nagagatiman ni Inday? Ug tabang ni nanay? Dili. Kung maong ano? Unsay hinungdan nga mubiya ka man? Wa ka balik kalainan ni Amy? Misaad nga dili mi biyaan pero sa gihapon iya mi gibiyaan? Parehas ka pa di usab niya? Musaad apan dili tumanon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!